Mas malipay ang Ginoo igsoon kung atong susihon ang atong mga kinabuhi og dili ang kinabuhi sa uban. Ang purpose na naigsuon aron pag-check sa atong mga kaugalingon kung aduna ba gayud nato ang tinuod nga pagtuo diha ni Kristo. Kung nagpuyo ba si Kristo sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga huna-huna. Kung nagpuyo ba si Kristo sa atong mga kinabuhi. Ang pagsusi sa atong kaugalingon uban sa Espiritu sa Dios pinaagi ni Kristo mao gayud kana ang magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong dinhi sa kalibutan. Ug kung si Kristo nagpuyo na sa atong mga kinabuhi, dili gayud kita mapakyas. Apan kung wala si Kristo sa atong mga kinabuhi, mapakyas gayud kita. Ikaduhang Korinto 13, versikulo 5. Susiha og hukmi ang inyong kaugalingon, aron pagpino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo anaa kaninyo, gawas kung napakyas kamo. Igsoon aron dili kita mapakyas, atong susihon ang atong mga kaugalingon. Atong i-check ang atong mga kinabuhi. Ug dili nato susihon ang kinabuhi sa uban, kung dili unahon nato pagsusi ang atong mga kaugalingon kung nagkinabuhi ba kita diha pinaagi sa pagtuo. Kung naghari ba si Kristo sa atong mga kinabuhi, kung nipuyo ba si Kristo diha sa atong mga kinabuhi. Tungod kay kung nipuyo si Kristo sa atong kinabuhi, mahimo kita nga matarong ug dili gyud kita mapakyas. Apan kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, mapakyas gyud kita ug mahimo kitang makasasala dinhi sa kalibutan. God bless sa tanan.